duty na time. Special delivery na niya kay Jinelin. Ako jud ang maghatod. Kusa nga maghatod para sa iya. Be, basi natulog na ni. Hoy! What's that? Ito na, giakak mo. Ay, sina? Ah, wala man. Basta lang. Para sa imo, anay naghatag mo. Lagi. Admirer ni mo. So, sumangil, ginuo ko. Lagi. Ilarang mo ito eh. Admirer lagi ni mo. Ablis sa ba? Uy, bahala ka eh. Ablis sa lagi. Kuan gyud na ako imo special delivery. Ya, ma'am nila. Crush daw kaniya. Nonsense! Oh. Gi mo na nag-post kit. Ano ko ganina? Abdik yun kayo na siya. Uy, payabo. Sa muka, may i-post na sa dani mo, te. Bahala ka di. Wala ka diya. I-post na. May dira na lang na ako. Di na ako i-post. Waman ako nakita. Thank you. Kasi ata gani. Admirer gani mo. Ay na kasi ma'am. Si ma'am di ay? Oo, kaya mo mang-i-post kanina ang kanao. Aman. Kalami. Kani? Kalami ba dani oy? Lami kayo no? Ako ba nag-order na? Kitagaan naman tagkuan. Imo man i-post mo. Oh, basta wala lagi na. Basta. Ingon man nga mag-order. Ah. Thank you, ma'am. Kakyat sa tinga. Ako, mabusog na ko dani. Di na ko maniwa. Salamat, ma'am. From Thank Mindanao. you. Thank you. God bless you. More blessings you can. Busog na may ani, ma'am. Mwah, mwah, mwah. Salamat kaayo. Ato na ko. Sayang, ano kung nayab. Nayabo di ay. Si ate, uy. Wapa kay kay saan ba sa nim kilay bi kay crush kay na ko imong kilay. Bala, din si ate, oh. Jenny Lane, your order. Swerte ba sa duty karon gabi una? Thank you sa blessings. Thank you, Ma'am Joy. God bless. Good morning. Narang order, Ma'am Joy. Thank you so much. Thank you sa blessings. Sarap-sarap. Wow. Napaisa. For Jinelin. Sana ang utang. Yan sana ang utang. Sagaan sa. Wow. Kinsa oy. Swerte ba namo ni Jenilyn ani duha nga nag-duty karon gabi una? Chicken Joy delivery. Thank you, Ma'am Joy. God bless. Salamat kaayo sa blessings nga gihatag sa among Ma'am Joy. Thank you. Happy Sunday.